Tuloan na ako sa disgrasya sa highway sa lungsod sa Liloan. Nakuhaan pa sa CCTV ang pagdaro sa sakinan sa mga barrier sa karsada. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Kuha kini sa CCTV sa usa ka establishmento sa may barangay Yati, Liloan, mga alas 2 kaganihang kadlawon. Mingaw unta ang dan apan pagkataod-taod kini na ang nahitabo. Kalit lang nga gidaro ning usa ka pick-up ang mga plant boxes sa tunga sa highway. Dayon nabalitok na ang sakyanan. Sa maong insidente nasamdan ang mga sakay sa pick-up nga sila si Franklin Ferrer, 57 anyos, nga maoy nag-drive, Romualda Ferrer, 57, o Roberto Tibay, 29 anyos. Gidala na sila sa ospital aron matambalan. Sa investigasyon sa kapulisan sa lungsod, giasoy sa driver nga wa kaayo siya na pamilyar sa dan o kalit niyang naigo ang mga barrier o plant box sa tunga sa kalsada. Hangtod kaganihang udto, anaa pa sa highway ang maong sakyanan apan gipapadapli na kini aron dili makabalda sa dagan sa trapiko. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.